Unsa toy atong tubag sa Salmo? Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan, awitin ninyo siya og usa ka bag-ong awit. Kaning malipay ta, muawit man gid ta. Ana bitawng mga lalaki o babae nga bag-ong makauyab, magkanta-kanta na bisag yabag og tingog. Kana sang mga ginikanan nga ang ilang anak nalipay kay sila sa ilang bata, ila ginang kanta-kantahan, bahalag way lyrics, ila ginang kantahan kay malipayon man. Basta mo kanta, malipayon. Nya kinsa man ang giingon diri nga malipayon, ang mga balaan. Lingi ako no imong tupad. Ing naon sa man ka balaan o yawanon. Okay. Basta balaan, muawit gina, malipayon gina. Pero buangon gani, dato pa buangon, yawanon, di na makaawit ang naong anak kusmod kestanan. Nakaron unsaon man aron ta mabalaan, kinahanglan maliwat ta ni Maria. Unsa may kinabuhi ni Maria, mituo siya, matud pa ni Isabel, bulahan ka, balaan ka, kay mituo ka nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Kana bang pulong sa Ginoo nga mutuo ta nga inigtuman nato mahitabo gyud ang maong panaad, kana siguro gyud kang mahimong balaan. Musupak gani kas pulong sa Ginoo, mahimo gyud kang yawanon. Kinsa dinhi ang kusog kayong mutuo nga ang pulong sa Ginoo tinuod. Tasang kamot. Oh, daghan kayong mga yawanon. Jutay ra may ni pataas. Nya nasa ni pataas no anay. Ana. Pasabot depende pa der. Kana yung iisa yung kusog kay ang masadog imo ng midya-midyahon ingos Kristo ayaw yung midya-midya. Ana ra ba ninyo? Ge tagaan ta mog second chance. Ang muisa mao na gid nay nituos Ginoo sa pulong sa Ginoo. Kanang di muisa ang gituhuan ana pulong sa demonyo. Sige, last chance lang ni ha. Kinsa dinhi ang mutuo nga ang pulong sa Ginoo tinuod gyud. Taas ang kamot. Ay, very good. Yawa, mura man sag tinuod. Muna si Maria, pag-ingon gyud nga magmabdos ka kay bisag wa ka hilabtig lalaki, musod nimo ang Espiritu Santo. Pag-ingon gyud ni Maria, sulugoon ko sa Ginoo, matuman dinhi kanako, sumala si mong pulong, mabdos dayon siya. Na mabdos dayon. Naiuban, nagsigi nagyog buhat sa pahilabot og laki. Sige sag panghilabot og babae. Nya dili gustong mamabdos. Si Maria, wa hilabti, mituo nga mamabdos siya. Ang uban, sige pahilabot. Di gyud magpamabdos. Unsa man na? Mga yawanon. Sige, lingiyay mong tupad. Na okay ra kag mamabdos. Sige. Ingka laki manggod ko pader unsaon ako pagkamabdos. Basig feelings nimo mamabdos ka. kitang tanan og mutuo tas Ginoo, mahimo gid tang inahan sa Ginoo kay matud pa niya, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Ang akong inahan matud pa ni Kristo kadtong maminaw og mutuo sa akong mga gipangsulti. Mao na si Maria kay mituo man nahimo dayon siyang inahan sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kun mahimo tang inahan sa Ginoo? Magdalata og kalipay. Mao na pag-abot ni Maria didto ni Isabel, ang naa dayoy nabati ni Isabel hastang bata sud sa iyang tiyan, miulpot si San Juan Bautista, niluksos kalipay kay si Maria nagdala og Ginoo, maayong balita, Ginoo. Ana,
Kana bitang motuo gyud sa sugo sa Ginoo, makahatag gyud nagkalipay. Pananglitan igingos Ginoo nga pamalit mog slat. Labi na ning ikhak kay ihalad nato ning adtos mga kabos ang inyong edad. Lipayo nato sila. Kada gid hatod des opisina mo ingon kana bitang mag-type ko nya na day ingon tagpila ganitong slat day. Ingon din, tag 1,000 ang dopes. Siya, unsa pag ito'y usa? Ingon, ikhak. Ako nga nag-type ba, muulpot akong kasing-kasing kalipay. Di man kumulingi, pero murag lipay, kaya wala, nasa ni palit, ana. Pero kana ganing mubayad ako para kasal, ingon, pila ganito'y bayad ay. Ingon dayan ang atong sekretary, kaning ko-answer, ma'am, kanang love offering, kanang depende sa imong gugma sa simbahan. Ang labing dako nga imong ikahatag base sa imong gugma sa simbahan. Yan. Pwede lang 150. Yan. O, okay ra gid ma'am. Ningon din ko ga-type ko, ako, way batasan, magpakasal, nga 150. Dili mayong balita. Nako kani nagpakasal unya 150 ra ihatag dire unya ang ihawon aning baboy pila ka kabuok. Ang imnunon ani nga paliton pila ka kabuok. Ana, nya ang ihatag diri simbahan 150. Mura sa tag himangod oy. Aka mo di ay kanang magdao Ginoo, kanang masudlag Ginoo. Og na kay utang nya nasudlan ka Ginoo, mobayad man jud ka sa imong utang, di ba? O tanawa inigduol nimo sa imong giutangan, dai mobayad ko. Sus muulpot ng kuan oy. Okay, salamat dito. Dai salamat kay daya na. Kay naminaw man kas Ginoo nga ningon tumanag yod ang inyong mga saad. Ayaw mo pamakak. O di ba? O di malipay tong imong giduol kay gada man kas pulong sa Ginoo. Aka na sang giutangan. Kanang giutangan ba? Naam sa naisugo ang Ginoo ingon kun kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Nakaron na-timingan man ang nanghuam nimo wa gid intay kwarta kay na ospital iyang anak nya nagkasugat musdan. Karon ba? Karon, ingon arong Pasko, nya igo ra kang mo smile, day, Merry Christmas. Siya, oh, Merry Christmas. Nya mura to magpanagan. Oh, Merry Christmas. Labi nagkaroon iyang saad kay ang iyang bonus ug ang iyang 13-month pay mo iyang gisaad. Nya nahurot og gasto, ika la. Amo na, nya mo smile dayon ka. Merry Christmas, day. Oh, Merry Christmas sa diha. Ana, nya musaylo din ka. Take care. Igsaylo to. Ay, Ginoo taon salamat ka. Wa gyud maningil ana. O di ba? Lipay kay ito. Nganong wa man ka maningil tungod kay gagsugo man Ginoo ayaw paningil og bayad. Di purting lipaya sa nakautang nimo. Nya, ang sunod mo ana. Pananglitan ron ang imong bana nangabit. Ngabit imong bana. Nya gikan sa iyang kabit nagbarog kas pultahan. Kaadlaw na imo siyang gihuwat unsay bation si imong bana magsige nagduko-duko ang animal ning huwat na ko animal sakpan jud karon ani nya inigabot na si imong bana duol nimo mogunit din kaniya dong I miss you love you very much ana di jud ka mo hisgot din kagikan ana kaon na ka ana imo jud atimanon ba kay matud pa sa Ginoo higugmaa ang imong kaaway. O ingon din ang imong bana mosuod mo na nga to CR kay magpasangil mo na nga mo CR igabot ana nga to ingon nila Ginoo pasaylo atawon ko salamat Lord salamat nga nakaasawa kog buutan salamat kay Lord last na lang gini Lord last na lang gini. Pero maulian siya kana bang mura siya bagma anang di siya ba kasi imong sugaton moingon ka di kang animala ka nagtuo ko wa ko kibaw di ka buanga ka ana sus ang imong bana mura nagyawaan ngan ganang yawaan ni atubang na ko yawa. Way kalipay, way kalinaw, di ba? Ya, kana bitang mo text nako, moingon dayon, Father, kana ganing mupalit ko og 50 ka buok slots sa ikhak kay 50 na akong edad. Basta ulpot akong ginhawa dire. Labi na gyud katong ni text nako, Father, kuan lang sa ako ning panaad sa Ginoo, palit kog dopes, Father, 100 ka slots. Nako la, tinuod ba kani o unsa kani? Tinuod bang yun? Kaya gipadaman, 100,000. O di, susulpot ang imong ginhawa. Di ba? Pero muingon gani,
Way ayo ni kanang i-post bas Facebook, way ayo ning paria, sige man lang ni pangwarta. May sa keng ingnon, may ratagabaan ka. Ana, so kung magtuman ta sa pulong sa Ginoo, anha di ang kalipay. Bay kamong mga ginikanan, unsa may sugo sa Ginoo, kasabaan ang mga bata o higugmaon? Oh, sige kano, ingna inyong mga bata kanang naaram diha, ingna sugod karon din agid ti kakasab-an. Sige na. Sige na. Mga bata, mga ginikanan, ingna ba? Ana ha? Yeah, maingon ingna dayon sa mga children, ingna mark your word. Anya unsa man say sugo sa Ginoo para sa mga bata be? Magsigig tan-aw ng cellphone, magsigig duwa ng cellphone, o mutahod sa ginikanan. Uy, niingon ang Ginoo, tahura ang inyong mamagpapa. Muna inig-ingon sa mamagpapa, i-off na ng cellphone kay mga tog na tadong. Off dayon. Hunong nagduwaan ng kuan kay magrosaryo usa ta. Rosaryo dayon. Sige, mga bata, mga batang ni aron din para malangit mo, ingna inyong parents, ingna pa, sugod karon ako na gyud mong tahuron. Sige na. Haron mo malangit. Hoy, mga bata. Ang mga bata karon bungol. Tagaan lang tagtugtog. Kapoy sulti. Mao na og masupak na gitas pulong sa Ginoo mga igsoon, mubanos dayon ang kahadlok, kagubot, kaning kalaglagan. Muna sa atong unang pagbasa ningon, pagmaya kamo, paglipay, lukso sa kalipay Israel, kay naa sa taliwala kaninyo ang inyong Ginoo. Ayaw na mo kahadlok anang mga dautan, kay wa nay dautan nga makahilabot kaninyo. Muna ang atong mga kuan, ang atong mga santos, di gito mahadlok og yawa. Di gyud mahadlok kani San Vicente Ferrer, asa mahadlok yawa. Bishop Chupilo Kamumot, asa mahadlok og yawa. Mga satanism, di mahadlok nga naman kuyog man yang Ginoo. Lingay mong tupad. Ingna mahadlok ag yawa. Gina. Pangutan daghan kay nato sus magkurog-kurog. Hadlok. Nabitay mo ingon ako, pader. Bendisyon ni raning asin, pader. Nakupila ka ba? Duha ka tupperware nga dagko. Ang daghan man kanistanan. Akong isigig sablig sa among balay, pader, kay para mahunong ang kanang magtingog-tingog ba. Nga dili ingon nato. Nako muhunong, igsablig. Siya, muhunong, pader. Nako unya, ikaugma. Siya, mutingog na sad. Iyan na sang sabligan. Mo nang iyang daghanon kay kada adlawan. Sig sablig. Nako ayaw na ayaw na kay basin hinuon og na igo na kasiyawa kahadlok na may naani mo unyag mahutdan tas asin niganan mo hala wa nam desod matarantar ka nako isod ang Ginoo sa imong kasing-kasing ayaw ang asin kay gilipat-lipat ra ka ng yawaan na gihadlok-hadlok ra ka isod ang Ginoo sa imong kasing-kasing, sunda ang sugo sa Ginoo. Siya unsa may sugo sa Ginoo pader nga related aning ni ang magsigig tingog-tingog. Inako, ang sugo sa Ginoo nag-ingon, ayaw kahadlok ni adtong mupatay sa imong lawas apan dili makapatay sa imong kalag. Og tinuod ginang demonyo unya patyon kaniya lawas ra nimoy mapatay ana pero imong kalag tuas Ginoo. Sige, adtuas inyo iuli ngadto kining asin ibili na lang ni dinhi kay magsige mami og luto dire. Ako na lang ning asin, i-donate na lang ni simbahan, nya pakapinig palit ditog slot, nya mukuyog na nang Ginoo nimo, nya igtingog gyud didto, istoryahe dayon, di ako'y Ginoo og imo kong patyon diretso ko sa langit. Awa di ba muhilom na. Hangtod karon, wan agid ni balik ang nagpakuag asin. Wan agi siya mo balik. Ambot ni balik pa bagsimba. Ora, nga naman, basig wa na tumutingog. Mawa man na. Tistingin ninyo, kanang imo ganing anak nga murag giyawaan,
sigak ing mata, kay gikang nagsuyop. Ana, testing nyo, gamitig pulong sa Ginoo, inadong, I love you. Ana, di ba mo, bisag siga nagmata, bisag kagot ngipon ana, may na, love you to ma. Ana na siya eh. Ana, nya, tuog sa kuma, sige, take care. Ana, igsanod, ma, aris ako ma. Oh, asa man ka? Suyop. Sige. God bless. Ana. Oh, nindot kayo. Ang inyong relasyon ba, nindot. Pero supak-supak ka. Sigihig sulti, sigihig yaw-yaw. Di ba, unayon kag patay, ana. Mao bita tong nakoy kaila, agisigihag ingon sa iyang apuhan man ting ito. Undang na nang imong suyop. Unsa huwaton nimo mamatay jud ka, naong biya nimo, sige biya nagsiga imong mata. Unsa may gusto nimo matukhang jud ka, mapatay jud ka, nadugay nagmaoy biya ansa na bad trip bitaw ng ang apo kuhag kutsilyo siya sa dip ako mamatay patyon tamundaan, gipatay gid niya ang iyang lolo ug ang iyang lula nga magsigig sulti niya. Anong tutok ba mo nako? Tuo mo di mo patyon. Pero sige ingong I love you. Sige ingong I love you. Minus kayo ang patay. Kung kanang presidente sa Ukraine o presidente sa Russia, magsige na nagtiksanay, love you. Yung sa tungunan, love you to. Wapa ka maigo diha, isa wapa. Insya oy, di biya ko gusto nga masakitan ka. Ana, di, mutawag dahil na siyang mga general. Oh, withdraw. We love each other. Oh, di ba? Ana dayon yan mo declare din ang kalibutan na hunong na ang gubat sa Russia o sa Ukraine kay mi declare na ang kada presidente nga maghigugmaay sila og magistoryahanay sa malinawon nga pagsabot-sabot. Sus mo ana din kalibutan. Yes. Ana, pero karon sige yung additional na sad nga mga missile, additional na sad nga mga tangke, pila na kabuk ang nangamatay, bugat oy. No? Bugat. Testingin na kanang imong gikiha karon tungod anang utlanan siyuta adto ana ing na dai ako nang i-withdraw ang kaso insang hanuan ako na nang ihatag ninyo. Salamat ito. Mugakos guna nimo. Mugakos na kaysa magsigi yung kag kiha, sige yung atubangay, sige yung tulisukay ang inyong mga naong murag bangayawa. May pag ang inyong igasto dito sa kaso, ipalit na lang nag-slot. Nya atong ipanghatag sa mga kabos. Nagoy mo palit na to din ni karog slot o ni hatag og donation 50 kasako nga bugas. Sunan ka ana? Di na niya igastog kaso Pilay kantidad ana ka? 50 kasako nga bugas tag napo kapag tag 5 kilo rice ang naa sa sulod. Dako kay nagpresyo Anong di man mo tuo? Tungod kay di man mo mubuhat ana. Adto magimo adto gasto atong kaso milyon ang gastos kaso wa gani kahatag og bugas or bisan na lang og tambal sa iyang silingan nga nagilaid sa kalisod. Nawa na tay kalipay, pulos na lang kusmod atong naong sige paningil anang utang, wa gay kapasalamat sa Ginoo nga ang iyang negosyo daghan kay ginansya. Sige gyapog pa 5-6, sige 5-6, ginegosyo ang kalisod sa iyang isig katao. Mo nang gakusmod imong naong, bisag daghan pa kag kwarta, wa kay kalipay. Suko mo na ko. I love you. Sana all, no? Sige, manindog na ta.